Gisuportahan sa kagamhanan sa Dumaguete City ang pagpaligon sa estado sa matag pamilyang Filipino. Busa ang dakbayan inubanan sa Family Life Committee ni pahigayon og mga kalihukan aron mapalambo ang pamilya. Apil ni ini ang usa ka family fun run and healthy dancing, medical mission, family dialogue, poster making contest, skills training ug kapihan sa PIA kaniadtong September 25 hangtod October 2. Kini nunot sa pagsaulog sa ika-30 ka National Family Week karong tuiga. Giila sa kagamhanan ang papel sa pamilya sa pagpaligon sa nasud. Matod pa sa mga mamumulong sa niaging kapihan, ang himsog na pamilya maoy mopadayag sa usa ka makusganong nasud. Parents, we are building a strong family by example. Kinahanglan kang mahimong example, modelo sa imong mga anak o sa katilingban. Gito kisab sa kapihan ang pipila ka issue nga giatubang sa matag pamilya karon. And I believe the problem karon tanan na ni siya, time management, financial management, communication management, even ang commitment nato as a father or mother, medyo dili na ma-manage. Aron maligon ang pamilya, dapat ang matag miyembro mugahin og insaktong oras o komunikasyon alang sa usa't usa. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan.